Hi guys, January 27 ron guys, alas 12 sa hapon. Nagplano mi sa akong anak katugay kato ni Agi guys nga magplano mi nga mga to mi sa bukid sa akong papa kay kuan mangutong kuno mi mamutong. Mamutong daw mi. First time ko ni nga kuan guys vlog nga mamutong mi dito sa bukid. Magkita rata dito sa umahan sa akong papa guys. A few moments later. Abot na mi guys, mo ni balay sa ako ang papa payag. Mo ni ilang kalubian. Ari mi sa ilaha dire ako sa ilahang gama dire. Tara akong apo. Ayo! Ayo na mga tiguang dire. Hello, lolo. Pangag na lagi ka be, dabi mong ipon. Ala, kuhaan ka mo. Ala, pangag na lang isi. Ayo. Ay, mo ni akong papa. Mo ni ilahang mansion. Mama pa. Ha? O day amo ang Baboy, pinakagwapo day among pasalubong. Wala mo gina among pasalubong. Amas mother goat. Ay, Sleeping Beauty in town akong inahan. Tulog man akong mama. Oy, mo ni ilahang balay, guys. Tulog man. Mangayo daw mi og butong kay mamutong daw mi. Ano akong gwapo nga papa hi ba? Hi guys. Hi! Ngato sa amin dito sa kuan. 9 taon ni sila diri kay tiguang na. Usay bation. Naarapod mi makatan-aw nila. Kagwapo sa iyang mga bulak. Mo ni balay sa akong maguwang. Wala pa nahuman kay naabtan sa kuan panuway nga COVID. Ito ito kong pag umangkon nga gwapong tao. Ayan bala. Muli siya akong maguwang. Saan na yung gitad-tad? Ilo mangguro ni. Hi, sapod, oy. Hi. Muli akong magulang. Murag akong manghod. Ano yung mansion. Gwa pa unta ang manunuway nga COVID. Nahumana na unta na niyang balay. Mo ni kalubian sa kong papa. Na taas ka ayo. Anay maron mamutong mi dire. Mamutong mi. Nagpinagtisay ang taon ni sila direkto pi. Taro nga. Wala, perti man ang pahaka. Uy, naon ang buang na. Pahaka ay. Di man mo. Nakapahak. Hala dong. Naunsa naman ni dong nga. Perti naman ni nga. Hala. Di ang pangag. Ngisi. Hi guys. Ina ba hi guys? Hi guys. Hi guys. Hi sa akong vlog ba? Hi guys. Hi ba? Hi. Ay palabi ipod ka na unsa napahak naman na taon. Oo. Tanawa unsa porma ana luya pud taon ana. Ana asa ka na ina na misi. Tiyo na pangag mo siya te. Pangag na. Padumang motong na daw mi guys nya manghulam sa ami og kuan. Manghulam sa ami og kasi tawag ani bitaw kanang isungkit. Manghulam sa ami dito isungkit kay habog man pud ni mga lubiha. Isod pud og mangatkat may basig mahagbong may nawa na. Daot ang kuan. Daot ang mga daot. Dito ha. Hi. Ay, ako mo gini pang-abunuhan. Wala yan trabaho guys, kada adlaw guys. Kay, kung gusto mo palit og bulak, anhilang mo diri sa iyahang kuan o bulakan kay daghan ka ayo. Bulakan ni Evangeline. Balakan niya kay daghan ka ay siya mga bulak o mga Pigi pa bapak ako ayo. ano oy. Kani 1.5 raman ni guys o gusto mo o 1.5. Pila kay baligya ani? Ha? Buwan ni ba? 500 daw ni 500. Ha? Yun kani yun guys, gwapo kay guys. Lara naihan ko. May sungkit kay manghulami. Manghulami og sungkit.
Mo ni among isungkit. Mas Kani. Ano naman? O di sumpayan na siguro ni Di ah. O kani isumpay magintatag hikot kani isumpay Kani. Sudlan karon may tapos makani. Maghakot yun ni si kuan. Drumason. Diri pa kay dapat man dito sa pula. Para mo na sihulog kay naway Oh, di oh. Oh. Huwag ka guys. Inom-inom tayo. Inom-inom pa more. Hi guys, uminom siya ng sabaw ng butong dahil ano daw. Tagalog mo na ay. Dahil Inom ko ani kay sakit nauuhaw akong daw, batang. nauuhaw daw siya. Eh, Hindi makaintindi. sa kuan man sa title. May subtitle po di eh. Wala na yung butong. Man kuan ka. Sa man uy. Ano ba yan? Hanap ng ano. Taga kuan. Wala sakto bang ano. Di. Okay, tanawa daw. Okay, murag kuan man puti. Oh, babe, kapit mo nung kanina ko kan. Maigo ning akong kuko nga bugo, nausaw na lang. Oh, tama, oh. Nga, tama gina siya ka butong. Tama. Tama te. Tama siguro. Tama lagi. Atong i-blend, atong i-shake. Tama lagi sa butong. Oh, mag-draw ka na draw. Oh, narading butong. Si In may akong video. Dito. Tama lagi. Hutan na lang na. Ay, salin-salini. Sakto magka butong. Sakto lagi. Na. Sakto lang kayo. Tama raman siya gyud. Oh. Pila ka buok. Hindi guys, igo na bakaha ni. Nakuan man ni ka buok. Ay, mag-adventure ng klase. Di ka very good lagi ka kayo bi. Agoy kaluoy sa bata. Agoy kaluoy sa kong apo oh. Na ay kaluoy ka ay siya. Oy naning kamot gyud taon siya kay gigutom na gyud daw kuno siya sa butong. Ako lang pong tabangan kay murag makonsensya masadtaan eh. Murag makonsensya sa tas bata ba nga. Di nato tabangan oh. Maoy kaayo. Kaluoy. Pero ma, kuan na puning sabaw kay sayang puning sabaw nga manam ning tambal ni sa ato ang kuan. Para makakaon. Ang problema ani ron kay way sabaw. Unsaon man na dadon man na namo dito kay imnon kay tambal sa UTI. Nga. Gahi na te. Gahi. Guys, Papangan. Paglakaw. Talago talaluga ha. nungkot sa lubi. But na. And Space Shelly. Shelly! Ano ka? Cute ka? A little longer than a few minutes later. Magpalit mi og biskwit para isagol namo sa amo ang lamaw. Duwa na ko games. O di apoy bata nga magsigig gusto magduwa sa games na. Games na daw kuno siya. Apurado. Iguli na namo. Unya na iguli na nato. Ha? Hindi nakabayad na ka dito sa kanila. Ano tayo kan manoy? Isa butang. Ilang lawas? I like it. Yan pa, pwede pa. Wait, stick off. Hold on. Two. Oh, never mind. Ay! Ihatod sa nako na sa mga wanggits, mga tiguang. Kasi ganahan dahil sila ani makaon. Saan ihatod nila dito kay? Kasi ganahan dahil sila makaon. Oh, hi guys, mo ni akong mama guys. Narani siya diri sa Balayan Town, magigda-higda, sukad siya na lamba. Di na kay siya kalakaw niya, nana lang siya diri magigda-higda. Amo pun daw-daon pa nagsa. Tigulang na. Tigulang na lagi daw kuno siya. Di pa man Mga 83 na po. 83 na. Awa pa na, bata pa na, uy, naunsa. Bata pa. Ang
83. Oh, bata pa na 83. Baktas pa. Tanawon din ha. Oo Bata nga, pa kayo. Kuya, uy. Ha? Sige. Pagkaon, asa man karon, higda na po ka. Bago man ako nahigda, dito mo ko naglingkod-lingkod. Mao. Oh. Ya, pero kung papa, nagtikang-kang tanaw TV. Manayang kalingawan po. Dili, gani, apil lang short good. Ngam, dili lang short para, kuan. Gamay. Ya, ato na mi. Ha? Ha? Ba't mo baga? May pa na sila. Yung iba't ibang basket dito sila. Oo. Manguli na mi guys. Bye. See you on my next vlog. Inyo lang kung i-subscribe para kita na po mo sa sunod na kung kuan. I-click lang ninyo ang notification bell para ma-update mo sa akong mga vlog. Bye!